taog sagbot. Sagbot siya ha, pero dami kay siya og benefits nga makuha nimo if imuha siyang ikan sa iyahang lawas hangtod sa iyahang ugat. So kani siya guys oh. So mao ni siya ang mga benefits ani nga sagbot guys to, makatabang ni siya ug makasupport pud ni siya sa imong immune system, makalimpyo pud ni siya sa toxic sa imong lawas. Kung kamo guys diabetikon mo or hanamoy high blood or namoy sakit sa bato or any kind of kidney nga mga sakit guys, kani siya usa pud ni siya sa makatambal. Ug kung kamo tambok mo guys, gusto mo mamayat, isa pud ni siya makapayat guys. I-maintain lang jud ninyo ang pag-inom gikan sa buntag ug sa hapon pud guys. Usa ni siya makawala sa bad cholesterol ug kung kamo nag-diet guys, kuan ni siya kanang rich food ni siya sa fiber. It means to say kanang mga visceral fats ninyo mao ni siya ang mohilis. Kay kanang visceral fats guys dili gyud na siya makuha sa pag-jogging or any kind nga mag-exercise ka. Diha gyud na makuha sa rich of fiber na pagkaon, mahilis na ang visceral fats. Diri sa amo guys daghan kaayo mi ana diri, pero ug naa mo sa syudad nya wala mo ingon ana nga sagbot dira. So pwede ra pod mo palit anang mga gipagbaligya nga mga barley nga food supplement guys no. Wala jud problema na siya guys.